You're listening to Dili Ni Advice, a podcast where we talk about modern chismis and pop chismis. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Episode 22 na mi. Yay! Hello. Hi, good morning. Good Ayun, morning, sa tanan. parents. Ang katong uncle nag-microphone, nag-megaphone ba? Nang direct og traffic ba outside sa school. Naka-megaphone siya, ana siya. Good morning. Teachers, parents, guardians, and beautiful. Nihunong na siya. Wala niya gipadayon. May gani nihunong siya. Nag-display siya og self-control. Maayo na. Pero dili na-misunderstand lang ni Masya Kring. What's man day yung ingon? Beautiful morning. Gani Kaguna ba? Ha? Na. Og happy birthday day sa among grandpa in heaven. Happy birthday. Happy birthday, Gramps. Happy birthday. And tonight, we will drink again. Murag palahubog kay paminaw no sigurang drink. Gani, kada episode na to either nag-drink ta last night or mag-drink ta tonight or kanang nag-drink ta during the recording. Pikaulo po na. Pero to be honest, parang sarag yun mi. Na makakuha na matiming na nga dagan jug pamilya ay members among pamilya mo na dagan og celebration. Oo. So like every 2 weeks ay naga-birthday, mga ingana na mga moments. So dili mi ninyo ayo pag gina-trigger mi ninyo ba? Makalagot mo ha? Dili Makalagot mo ba? Mundang na lang kubi. It's not what you think it is. Next ato i-shout out kay natay mga comment sa Facebook. Naadi ay. Shout out kang Koy Blank. Nasad po siya para kang Carlos Yulo kasi Carlos Yulo man atong topic atong last episode no. Nasad man siya kay kanang ang mga companies manggod nagpasikat manggod kay kani amo ang premyo na ihatag kang Carlos Yulo. Daga nakayabalo kung unsay mga madawat ni Carlos Yulo. Unya dagag plastic ba sa iyang kinabuhi ni Carlos ba nakisakay sa marketing crane. Mao gani po na, di ba? Ang anak man gina sila sa una pa. Katong Haidilin po naglagot man ko ana. Na ako'y long post about ana, post ana nga kanang mga companies na kanang post ka ay kanang 50% off ta tanang Carlos or libre na kag chicken, lifetime chicken na petcho part diri sa kuan nga unsa nga chicken na siya di or whatever. Basta, dagan kay nakisakay, no? Pero, katong nangayo pag-support si Carlos, funding, syempre, kailangan man niyag kwarta, no? Kanang mag-train, swelduhan niyang coaches, iyang allowance, iyang living situation sa coaches. Mahal ba ya po to iyang occupational therapist? Kring na taga-Harvard sa Harvard pa ni graduate. So, dili po lalim yung funding, no? Pero wala man mo ni suporta lagi ato. Bitawin nga na po ang issue, di ba, sa una ni Haidilin? Oo. Wala, ang ni-support lang atong Haidilin, no, murag si Dennis, kisa gani na nga CEO, kanang Dennis, kanang tag-iya sa Phoenix. Phoenix ba? O saan nga, gasolina gani iya, Basta na siya gasolina, kalimot ko sa pangalan, Si Dennis something, na siya, CEO siya sa, kanang, isa ka, big, one of the largest franchise diri sa gasoline sa Philippines. Wala pa nakadaog si Haidilin og Olympic gold medal. Naghatag na siya funding mo 1 million man yata to or 2 million. I'm not sure. Basta million jud to. Dili lang ko sure sa number. Pero nihatag na siya. So that was very generous on his part, no? Dili to siya pasakay. Kay it's a gamble. It's not gamble. It's like smart prediction. Nasa faith. Nasa faith. Kay nakadaog naman po si Haidilin gold sa SEA Games. Gold ba to or silver? Basta na medal. Basta na medal ato. So, na siya kumbaga na siya track record ba? So, si Dennis, moto nga nihatag siya kwarta. So, that was very generous of him. And kung nihatag manggaling siya og more prizes after Haidilin won her gold, that was genuine as well. Kay
syempre ni suporta man sila, pero this time kaning kay Carlos, I'm sure dili ana kadaghan ang ni suporta saya prior to his winning, no? Nya karon nga nagdaog na siya, dagan na kay siya mga unsa pa na mga premiuhan na mga abot lang po. Pasakay na kayo mo eh. Gara-gara po ng inyong mga bagagnaw. Ang pangutana, kung kabalo ba si Carlos nga nang hatag mo? Oh, bitaw. Hala bitaw no? Oh, post lang mo sa inyong social media accounts. Carlos, you get 1 million cash. Carlos, you get a lifetime deal of mga ana. Ang pangutana, ang social media audience nakabalo, ang pangutana si Carlos, gi-email ba ninyo? Gitawagan ba ninyo? Personally to thank him for being a hero and also to let him know about his lifetime whatever. Bitaw. Nanawag ba sila? Baga mo no. Gikontak ba nila diretso? Wala. Oh. Nagrasyahan pud ba ako anang kanang pagkadaog ni Carlos Yulo kay ang SM nag-online grocery ko ba niya. Enter code Yul the Man to receive 1 can of Highlands corned beef. Nakadawat po ko Highlands corned beef. Salamat SM. Salamat po. Salamat SM. Salamat SM. Pero nakabalo si Carlos, ana. Wala siya kabalo, ana. Oo. Wala siya kabalo, ana. Wala siya kabalo. Diba? Gani. Katong, sure dyan ko nakabalo siya atong mga chokes to gold. Kay gipay-balo dyan na siya, no? O kanang Mega World, gitagaan siya og 3-bedroom condo na with 3 million cash. Kanang mga ana. I'm sure nakabalo siya, ana. Pero katong uban, be. Soryaha ko ninyo. Gipay-balo ba ninyo atong Olympic gold medalists? Ha? Dapat kuan bitaw no kanang okay raman siguro na ang kanang musakay sa marketing kung nakadaog pero unta no kanang pantayan nila ba sa wala pa nakadaog kung kinsa tong mga mo participate sa Olympics kay ilahang suportahan pantayan nila ba sa before pa na daog ug sa after na daog no dili mali ko sa akong term wishful thinking raman ako mali akong term dili to siya gamble kay na manggoy winning atong mga atong mga Olympian atong nga time pero dili Olympics nga win mga international wins pero not Olympics so dapat na moy kanang na foresee na ninyo ba nga madaog jud to siya gold most likely ana ba wala man sila pakialam sa mga Olympics good kung wala pa nadaog diha ra na pakialam mo na madaog mo naman gid na ay gani oy mag shout out pud ta ka wala na ka nakahuman og basa sa comment ni Kuy nagsugod na kag yaw-yaw sige lang asa naman to ang comment ni Kuy ay ana siya ang ana si Koy Blank quote ang sad part kay kung gisekreto ra og wa nagpasikat ang mga companies na ni pledge og premyo dili sad unta magka-plastic ang mga tao involved sa ilang problema. Luoy taon kaayo si Kaloy kay isag historical iyang nabuhat to pa jud ka gold ang mas hinumduman permi ang issue nila sa iyang mama kay okay raman si unquote ang di ba okay raman pod na no nakanang nagpublic ang mga marketing kay kanang siguro mo inspire pod sa mga uban nga aspiring Olympic people. But sunod. Ang kanilang kay Kaloy nga issue ngay toxic lang jud siya family. Wa na gyud siya mabuhatan. They eclipsed his 2 gold medals with family problems. Inga na ka toxic yung pamilya. Na inga na ba dai si Heidelin sa una? Wala man ang balita man ni Heidelin sa una kay iha mang gold. Wala man siya toxic family issues. Wala. Maski ka na si Manny Pacquiao Kring. Kanang madaog siya vaccine sa una makadungog ba day kang Jinky? Wa man kay madunggan ni Jim. Si Mami Junisha o si Jinky ang inyo ha padunggan kay ang inyo ha makita sa mga headline kay ilahang mga reaction, ilahang mga naong na kanang supportive kaayo ka. Supportive kaayo kana kanang bahalag ka nang murag tala-tala sa inyong pananaw si Mami Junisha pero wala gyud niya pakaulawan ba yung anak ba murag anak ba anak jud na ba sa imong mama ka ng narcissist gani bitaw dapat iyang sarili lang yung ginaisip ba bitaw ako ingon paunta ba kay nakasubscribe kaya ay nakafollow kaya si Carlos sa subreddit nga raised by narcissists unsa to nga subreddit
Dagan siyang matun-an dito. Ingon din mo, message din mo, ay, huwag i-secret, ikaw, dili ka mag-ingon. Otro po ka. Si Jeff pod, uy. Si Jeff nag-comment. Shoutout kay Jeff. Karon pa na siya nagkuan. First pa na ko nakita ni iyahang comment. Basig, dili na niya first. Nakalimot ra ko. Asa man ingon? Ano siya? Intelligent kaayo mo yan. Sala ka, intelligent daw ta. Uy, kabalo ka. Kuan jud ko ba nang hina jud ko utok ba? Kaya anak ko kang naknak ba? Kung bana anak ko pa. Unsa nang yads? Kaya ba si derogatory something na siya? Unsa nang yads pang? Ano siya? Die na siya ma. Ay, gibali. Ay. Bali na ba ang uso ron? Bugo, good. Sige. Salamat kayo, Jeff, sa imong comment. Intelligent man kayad. Ay, dapat et na kung tawag sa mo. Mabe na bagong tawagan ron. Et. Unsa nang et? Ay, te. Et. Bagulang ta na istoryahan ay nangutanan na pag-usa ng et. Bugo kayo ba? Intelligent man kaingon ni Jeff sa maka. Panindigi ba? Yang giingon sa mangka. Guys, mo ra gyud ako magarbo sa akong sarili ba. Dili ko gwapa, dili ko puti, dili ko. Pero bright kayo ko. Bright kayo ko. Promise jud. Ayaw na lang jud. Nagatik-atik rin na siya. Actually, guys. Gwapa na siya, guys. Actually, manggod. Gwapa na siya. Alangan, tinuod. Mo ingon. Dili na ko na idinay. Lain po kayo mo ingon siya. Gwapa ko niya. Bright pa dyan ko. Lain po kayo. Perfect. Give chance to others. Manggod na siya. Mo na siya. Give chance to others. Oy, sige na. Gusto po na ko i-shoutout ang katong taxi nga ako ang nasakyan tong niaging adlaw kay di ba sige ra ba tag panglibak og taxi no kay kanang baho nya hugaw nya init kato ako nasakyan nga urban taxi kanang mga bag-ong maroon nga taxi bag-o manggod no. Bugnaw kaayo pagsulod nako pertig yung bugnawa. Unya limpyo pa jud kaayo. Unya ang nakaapan ng draron kay nakatamak di ay ni og lapok akong anak. Lami kaayo ang iyahang patong-patong siyang tiil sa bangko. Nagkalapok ang bangko ni Angkol. Wala lang ko nagpahalata. Pero tinan akong panglimpyo dito sa likod. May ganin naman, may wipes dala. Anang limpyo ko dito sa likod. Wala ko ni saba ni Angkol. Unta na limpyo ko na akong maayo. Pero shoutout sa urban taxi nga. Pero bugnawa og limpyo. Maura na. Naminaw man gusto siya dili ni advice Kring. Kadungog siya sa imo hala si Kring kay man gito nagatang taxi limpyuhan ba niya pakusgan number 4 ang aircon. Ano siya? Moto. Shout out ko sa mga nag-vote sa poll. Anak ko nga kisa ba ang who do you root for dito? Ang question sa poll niya. Ang mga choices ato kay si girlfriend, si mama, or shut up mong duha. Ang nadaog sa poll with 75% votes kay shut up mong duha. 25%. Yes. 25% went to mama. Mama. Ang nag-vote aning mama, kung ana siya kanang mama. Mama po na siya. Mama po na siya nga kanang di na lang oy. Ayaw na lang, basig mo. Kuan pa na siya, masuko. Ay, okay lang, suko lang gudi, ay. Oy, wala nag-vote kang GF. Ano, i-vote mo na to na? Nobody roots for her. Oo, bagay. Dapat muhilom siya, dili siya appeal sa mga photos. Ipa-apilon man siya ni Carlos, kay siya man ang supportive. Kay kung wala pa yan GF, iyang mama, kung tarong pa lang na iyang mama ang nasa stage. Sama ko na. Okay ra ko kung di na ko sila makitando. Sige na, bubo na ko, kapoy na ko sa inyo mga kuan, samok mo. Shout out po ko sa kuan, sa katong nagpila ko sa Abrisa sa supermarket nila. Ang babae, wala gihipos ang cart. Shout out sa imo, mura ba si Chloe, ang uyab ni Carlos Yulo? Sinaknak pa ang nihipos sa imong cart. Maldita kay gnaw. Pero muhipos man mi butan ba mi dili man mi mga way muhipos lang mi siyang atubangan. Gibanggaan gamay ni naknak. Unfortunately wala to siya natun-an gihapon. Dili to siya maka-learn. Wala pa siya nakapaminaw og dili ni advice. Dapat minaw kag dili ni advice. Pagpila niya no ihang cart na sa iyahan no tapos pag humanyag bayad gibilin na niya ang cart dito jud mismo sa asa ka magpila ana ba nagpila pa iyang cart kay mabayad man pud iyang cart mo gani mo to nga gikihipos sinaknak pero bago gihipos sinaknak gibanggaan niya gamay
Ano siya? Gibanggaan niya gamay ang babae. With sound effects. Ano siya, moto. Shoutout po ko sa isa pa jud ka babae dito sa City Gate na mall. Nga nagkuan. Nagpila pa ko, ako ang gabayad ha, ako. Na ako sa cashier. Ning tapad na siya sa kuha. Nagibutang na niya yung bag. Wa pa ko no magbayad na siya dito nagtapad naming duha as in tapad jud like 5 inches away. Wala siya personal space. Wala siya personal space sa iyang utok, wala jud. Naglagot jud ko. Kay wa pa na human na siya. Di man mo ka hulat na may pila, unsa may gawaan ng pila di ay. Ay nako. Move on na ta kay humana na tag topic ana. Wa pa na kapaminaw og dili ni advice. Sige. Lain na siya. Salamat. Okay. Salamat kayo. Sige lagi donate si Yayo no. Salamat kayo. I'm so proud of you. Salamat kayo. Salamat kayo. I'm so proud of you. You're the best. Gani no. Makailak mi. Tanawa nitulo na mga 0.5 ml of tears. I got tears in my eyes. Salamat kayo. We love ya. Padayon na mihimo og content for you. Para malipay ka kayayo. Para sa iya lang to ang content dili para sa tanan na naunsa pero kanang mas para kayayo. Na favoritism. Dili bitaw Pero bitaw. Dili para jud sa tanan ang atong podcast pero mas para kayayo. Huy Manilo sitter. Ayo. Manilo siya. Kanang para sa ilang duha man atong content actually. Para sa nag-donate. Katong mga wala pa ka-donate, para po din sa inyo ha. Katong sa mga naminaw, para po din sa inyo ha. Dili, ma-appreciate man na to kay nga nagapaminaw sila. Why? Kay at least subscriber sila. Bitaw. Diba? Kung subscriber mo, basin lang makadungog mong ads. Paminawan na lang ninyo kay kuan man na siya. It will help us. Diba? Bisag dili mo maminaw gud bisag ipa-play lang gud dira unya dili lang mo maminaw magtabunan ni dalunggan habang nag-play dili i-play pero i-off ang volume i-mute diba pwede na kung dili mo ganan sa moa i-play lang gud yapon. Ay dili kung nagapanglaba ka nagaluto nagatrabaho pasag di lang gud na dira gud minaw magyapon ka gani. Mahugaw pa na imong cellphone kay kuan ka na nagkasabon imong kamot Napakoy isa ka last na lang yun kani si Naknak akong bana ana siya nga wala dotay ka nang parehagod sa ABS-CBN GMA TV5 o Brigada o sa pa ng mga MOR na sila yung mga tawag di ba mga kapuso, kapamilya, kabarkada, katropa, kabrigada mga yung ana good ng mga term kray niya wala do tay ing ana hangtod karon gituyo man nato na kay dili na siya suggestion awon sa di ay ana siya atong tawag daw sa atong community kay mga kablank hawabi katugsa dito malis ka dito. Ano siya ka-blank daw. Kaya wala manggo daw. So, apil na sa ato ang, ano tawag, ana? Common catchphrase na to ang blank ba? That's why, ana siya. Well, we may or may not adapt. Kanang, bahala mo dira. Kamugod kung sa inyo ha mga gusto, nara na sa inyo ha. Basta ako kay, dili lang ko kay, kuan man ko kanang, non-conformist char. Sige, magsugod na mga ka-blank. Sige na. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita, usa ka vlogger na si Chris Bryant nga taga Davao City. Dakpan sa isa ka buy-bust operation kagabi. Namaligya, nag-post sa Facebook, nag-live. Okay kayo. 39th Karayawan Festival nagsugod na. Davaoeños nangatulog na. Iron Woman nagsinamok sa Iron Man. Og NEDA o National Economic and Development Authority 20 pesos ra kuno atong NED per meal. Ang pangutana, NED bagyod nato sila.
Ato asang istoryahan, pina-update ka ni si Chris Bryant, nga vlogger sa Davao City. Ginalagot ko sa iyang Chris Bryant. Murag Chris Brown. Chris Bryant. kung imo yung i-accent ba no, Chris Bryant. Chris Bryant. Chris Bryant. Oh, nya no sa man ni si kisa man si Chris Bryant ug unsa ang iyang gibuhat? Ay si Chris Bryant ug unsa iyang gibuhat? Di si Chris Bryant Kring. Sa akong dili po ko kailaan ni ha, disclaimer. Usahay lang natoy 1 or 2 times nakita na ko iyang content niya agi sa akong feed, but it's not interesting for me, and it's how do you say that, explicit content magud ang iyang content. Oo, kay katong nakita na ko nga isa ka video niya, he advocated na if you mamuring, kung mamuring daw ka, ayaw daw sa Davao ka mga pangit daw. Dito do ka sa Thailand mo adto kay pareha dog nung nila Catherine Bernardo, nila Jennifer Lopez, mo to ihang content kanang mga ingana na klaseng style ba. It's not for kids, not for me. Maski dili ko kid. Mo na siya nga klaseng content creator. So kani si Chris Bryant, kung aton ninyo iyang Facebook page na ang name kay Chris Bryant Yapon, ChristBriand, kung aton na ninyong Facebook page, makita ninyo nga kagabi, as of recording, kay nag-record me August 17, 8:19 a.m. Then kagabi, nag-live siya sa Facebook. Tapos, nag-live siya 3 times actually. 3 times. Okay. Before sa iyang live na 3 times, na siya i-post. Ano siya, isend lang sa ako ang Gcash. Gcash. Ay, mali. Gcash di ay. Ano siya. Isn't it obvious that he's selling weed? Mao ba? Dili pa ko makaingon kung kinira ko nakita, I don't know him, I don't know about him. Tapos kanila nga iyang gi-post. Dili pa siguro ko makaingon nga kuan nga namaligya siya. Ako lang maingon kay kanang ay kuan siya na pagkatao. Weed is my personality kind of person. Yeah, okay, everybody you want everybody to know na naga-kush kadira anak siya nga klase. Based on this post, na kaingon ko nga, gina-giveaway lang niya yung kuan. Yung life. Yung life, Jud. Alangan kay kung makulong ka, so di ay na forfeit naman yung life na. Anyway, nag-post siya no. Then, after that, nag-post na ang, sa TV5, ang nag-post, News 5 exclusive, joint buy-bus operation ng NBI Region 11 at PDEA Region 11 sa isang bar sa Davao City kung saan isang sikat na vlogger ang nahuli. Abangan ang buong detalye sa News 5. Ano siya sa iyang post. Pero sa pictures man good Kring, perting daghana sa iyang baligya nga kush. Daghan jud kaayo. Nalang ko'y ingon. Kaning ani ba? Maura man jud niyang gibuhat no, pero kaning ani ba? Kabalo man mong bawal pa diri. Kung gusto jud mo mamaligya, ayaw mo dirig puyo. Para na sa inyong kaayuhan. Kay dili man siya bawal good, like for example Australia or asa ba Amsterdam or US asa nga state, or asa ba ang dili bawal ang kush, ang weed. Asa pa ba na? Ambot lang. Thailand? Siguro, Thailand, Dito na lang sa mo. Kung mo na inyong gusto nga lifestyle ba? Kay kabalo man, dili man gud ninyo control ang gobyerno. Like, kamo mismo ba as an individual, dili ninyo makontrol ang rules or policy sa isa ka city or country. So, kung dili ninyo mabaliktad ang policy, kamo ang mo adjust. Bitaw. Diba? Wa may nagabawal sa inyo mambaligya. Pero dito mo sa layo. Dito mo sa kung asa pwede. Diba? Kay kung isog ka mo, diri pagyud sa Davao. Diri pagyud sa Davao nga, ato abang reputation diri is zero drug tolerance. Nagana ba? So, nganong diri ka mamaligya? Ta sa picture, kung tanaw ninyo sa pictures, guys, ang nabdakop sa iyahang weed is, let me count the sachets for you, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ay, di na lang kumuyab. 30 kapin siguro ni. Daghan ra kaayo. Daghan ra ni nga sachet nga nakapack na. Mo lang na ko maingon. Dili man ko mo judge ana. Naman jud mga tao nga kanang dili man nato sila mausab Kring, dili man nato sila matambagan. Mo nagginay lang gusto nga lifestyle. I'm making weed my whole personality. I'm gonna post 420 all the time on my news feed or something. I'm gonna wear a ganja t-shirt all the time, and I'm gonna wear my cap that's green with ganja leaves on it and everything. Nadyo yung anak nga tao.
Sagdi lang. Sagdi lang na siya, oy. Mo gani, ang ako lang ba, kay para sa inyong kaayuhan, katong mga tao nga pareha ni Chris Bryant, if you really want we to be your whole personality, to be your character in life, dito mo sa pwede nga lugar. Mao lang na ko matambag sa inyo ha. Ayaw diri, okay? Bitaw. I don't support you, but here's my daily advice. You go somewhere that will make your character shine and flourish into the man that you want to be. Dito siya sa Thailand, kay ganahan man kaya siya og mga gwapa na prostitutes. Oo. Bangit daw ang mga prostitute diri. Basig, maoran po diha makitaan, kay bati po siya naong iya ha. Wala pa siya kakita sa mga gwapa o mahalon nga prostitutes. Paano ko pangutana, bawal bang prostitution sa Davao? Or sa Philippines? Ay, dili daw, dili. Oh. Ay, dili ba? Oh, okay. Ay, basi nang tingala mo. Anong gipangutana na kung na. Wala na ko na-realize. Basi makahuna sila ba nga. Dili kay, in his past life, social worker man good siya. So, in his past life. Dili, social worker siya niya kanang, muna iyang usually mga cases niya ba, na ginahandle, o. Kung dili ing anak ato mga bata, nga mga badlungon, mga reputations, mga taga Leon Garcia, mga sa unang panahon to ambot lang mabutan naman siguro mga taga Leon Garcia ron. Mga taga Agdaw, saman mo, ay, maskoro ba dayon? Ay, mo kaskoro dayon ko, paminaw lang sa good mo. Gani, mura mong lubang ni Carlos Yulo, pakong tamo ron. Mo lang na atong matapik kaning nga vlogger, ay, mukailanin niya. Basta ako matambag lang, dito siya mamaligya. Sa pwede niya baligyaan. Wala. Di mo ko mo-judge. Bahala mo sa inyong buhaton sa life. Og sa uban pang mga balita, Kadayawan Festival, nagsugod na. Mga Dabawenyos nangatogra. Kagahapon ni nagsugod, uy. Ay, kagahapon di ay. Bitaw. Okay, 16. It's the 16th of August and it's usually the start date of Kadayawan Festival. Ang usual, no, kay Dabawenya man kita kring, we don't have any provinces or anything. Diri man kita born and raised man kita diri sa Davao City. Never pa na ako na-experience na mag-celebrate o week-long celebration. Kanang maglaag-laag yun, no? Dili, naka-celebrate ta. Siguro kanang one day lang. Like kanang, ay, mag-malta or tanotag parade. Once or, mga ihap lang sa kamot na times na nga nabuhat na ko. But, not in a sense na kanang, mura dyan kong tourist na ni-celebrate for a week. Dili, wala pa na ko na nabuhat. Dili man gud ta ingon ana kay ako personally mulaag lang ko mga kadayawan mulaag ko kaisa kanang magatuadto sa mga food trip or magatuadto sa mga gig, pero karon man gud na kanang nagkaanak na ko kanang kapoy naman kanang daghan kaayog tao, dili ko ganahan kanang kapoy matog ratas balay mag Netflix and chill ana ra gud mo gani gahapon na mo raman pud among gibuhat manghigda ra mi diri. Gahapon man ang pero kaning Kadayawan Festival kring it attracts tourists man good. So dagan man gyud dagan man gug ani. Nga dili taga diri. Bitaw. Dagan mo anhi para maki-celebrate ani. So that's good. That's good for, our local vendors. Diha, mamaligya o kanang sana, mga mangustin. Kay, ting bunga baya ang August. That's why we're celebrating it to give, gratitude sa mga harvest na to, di ba? Daghan kayo. Di ba karon ba pang mga durian, mga, sa tawag mangustin, dragon fruit, mga pamukatilag dragon fruit, no? Mga ignorante. Nakatilaw na ko dragon fruit. Katong niaging week, nipalit si Jonip. Wala may lasa. Wala man, murag bayabas. Dili, murag bayabas man. Ay, wala lasa to. Tabang kayo, way lasa, Samanto, amo naka. Di, ang style ni mo, kring, asinan ni mo, or, basta mo siya bayabas ka unon. Ay, dili, kung kami ninaknak mo ka dragon fruit, na ay Bear Brand na milk powder. Mao ba? Ignorante, manggod mo. Gani, ako, ignorante, manggod ko. Karon ako kabalong nga ang Kadayawan Festival kay para sa mga harvest. Ala ka, naka-learn na po ko sa imo, bright you ka ba? Di, kay tanawa gud ang logo ng Kadayawan, na durian, na ay mangustin. Napoy igil, di ay umadapo. Kadayawan. Dobi, unsa man dayon na ang Kadayawan? Dobi, basig bataka lang ko, Kadayawan Festival celebrates what?
Kadungog mo, nag-type ko. Oh, kusog kayo mong type bro na kalagot kadayaw. Lagi tama lagi ko. The Kadayawan Festival is an annual festival celebrated in Davao City, Philippines. It is held every August. The festival serves as a Thanksgiving event for the gift of nature, wealth of culture, bounties of the harvest, and serenity of living. I'm so right. Oh my God. Thank you. Uy, apila niya ang isa sa Wikipedia. The festival was previously known as Apo Duwaling Festival, named after 3 icons of Davao, Mount Apo, Durian, and Waling-Waling Orchid. Apo Duwaling. Pangita, pag pangalan. May maganig-ilis sa Kadayawan. Kring, abi na ko, ang logo sa Kadayawan kay Mangustin akong gingon, muling-muling. Takarang ka. Mangustin, oy. Kaluoy po sa Pero waling-waling. diri man gyud sa Davao ang kanang muna isa sa kahapihan ako sa Davao ba dagan kitag prutas diri kring. Kay sila didto sa laing lugar, especially Sabah. Let's say Luzon or Cebu. Di hit kay na sila kring kanang mga anak nga prutas nga kanang panagsa lang nimo makaon. They're not fond of durian siguro, but for many, like for example, kaning watermelon, kaning melon, kanang melon ba kanang ginahimong shake, or avocado. Diri pila ra ang kilo diri sa avocado kring. Naay times na moabot 40 lang ang kilo. Or dito sa asa to takit-an na to nga ang kilo sa avocado kay 500. Luwi kay sila. Unya dagan magutag ko diri prutas mo na kung ganahan diri sa Davao. Kay di ba kay mo nang usay makaingon ko lami mo balhin og city uy mahal kayo ang real estate diri kring, mahal kayo tanan lami mo balhin og bukid di mo pasabot city jud. Usa di ay city akong gusto pero usay makaingon ko basig di na ko makapalit og bariles nga tag 200 plus lang ang kilo ana good, or basig umingawon bi ako kinilaw so basig hit na sa ubang lugar ba makaingon ko ay ayaw na lang dili na lang kay tapos mo to kring ganahan ko diri for that, pero I'm not in love with the real estate prices ana makakita ko reels kring ba nga kanang sa kuan good sa Facebook kanang moingon sila ba I bought this house for 2.9 million ya makita na ko 3 bedroom 2 story ana diri kring 15 million na diri Ana good ang unrealistic kayo ang real estate prices diri na unsa naman ni sila. Magbili unsa ta diri murag prime kayo ang location ba murag perminti dako ang kantidad sa kuan. Nya lami magud kayo mag-invest og ingana pero dili na lang kay grabe pud ni diri uy. Maka walang gana. Mao gyud. Grabe. Nya lami jud baya mobalhin og bukid sa tinuod lang kanang gusto ko mobalhin og kanang mga mountains, kanang foggy places, tapos dapat sa birthday ni Mami di ta magburakay dito ta sa kuan. Ta. Sa Baguio. Naminaw man jud na si Chester diri no. Magbagyo ta gusto ko kanang mga mountains basta kanang kung asa bugnaw good kay gusto ko bugnaw kay init kaayo diri sa amo ang lugar. Anyway. Ay na Boracay mo managnaw sa kuan. Mati. Dito rata sa mati. Anyway, back to the topic. So mo na ni siya. Back to you guys. Kuan kanang happy for you guys nga mo celebrate og Kadayawan 39th. Hello, happy birthday. Mana. Pero hinuon for the people that are not from Davao, it could be enjoyable for you because the harvest is really abundant. Daghan kaayo tag prutas nga namunga ng August, so ang durian pila na lang kilo 80 siguro or what yeah. Basta enjoy man ninyo daghan mag festivities na itabo, although ang mga taga Davao siguro ana man jud usually no dili lang sa Davao next siguro kung taga Cebu ka niya na ay ka na unsa na sa Cebu Sinulog ingan na pod sila kung unsay na ay festival no sa Cebu ang mga dili taga na Cebu sila manggawas no mga dili na manggawas ang mangdayo man ang usually mo celebrate bitaw na ang sige next topic na to Iron Woman nagsinamok sa Iron Man basahon lang na kong pinaabtik ni iyahang article na nakita nako sa Davao Updates page. Ana siya na babae nagmotor, I quote, babae nagmotor ug miagi sa bike course Ironman gidakop sa kapulisan. Gidakop sa otoridad ang usa ka babae kinsa nagmotor og nag-counterflow mismo sa bike course lane ato sa Ironman 70.3 Davao sa Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur kaganiyang buntag.
August 11, 2024. Naila siya nga si Crizel. Diin gi-live pa niini sa Facebook ang iyang gibuhat sa pagsulod sa lane sa biker samtang ginapahigayon ang sporting event. Giingong gisuwayan pa siya og badlong apan wa mihunong busa gigukod kini sa mga kapulisan hangtod sa ma-corner sa darong area. Wala usab siya helmet ug lisensya sa dihang nagmaneho. Daling gi-endorso sa Toril Police Station si Crizel ug sa karon balhog na siya sa prisuhan. Imbis mag-uol daw, nalipay pa siya. Sanglit mission accomplished, matud pa ang pagdakop kaniya, end quote. Hala, kuya wa ba? Ano nag-counterflow? Di ito siya. Sa kuan jud mismo, Kring, sa kung asa good nag-Ironman ang mga Ironman, nag-naadjud iyang motor dito. Hala, kalain po na ng bayahan na. Uy, delikado. Makapatay siya tawa na, maka-injure. Maugani na ang problema, Kring. Abi na po ka na normal rato. Ay, ka normal ka na harmless sinamukra. Ay, dili. Nag-live siya. Nakita na ko iyang live. Kaning, sige siya ka ng naata sa Matrix, GTA man ni, ana siya, o gusto pati ang kiingon. Basta iyang no, sa akong paminaw lang ha. Sa ako lang ni, in my personal opinion, more siyang nakabutoy, Kring. Kay lupad kayo ang iyang aura ba? Kanang, wala pa siya natugpa ba? Wait lang, what is botoy? Naka-kush. Ay, di ba ang kush kay kanang apparently marelax man kuno ka ana, dili man ka hinuon magsamok. Relax man siya naong ato. Habang nagmotor. Man siya. Happy kay siya ato. Smiling kay siya. Katong gidakop na siya, nag-live man siya, ano siya nga, guys, na ako sa live para naatay proof na wala ko'y sala, ano siya. Ano siya niya. Siya naunta, paon ko ni Mayor Baste diri, ano siya. Para sa kuha lang ha, dagan magug nag-comment na, dapat daw, sabtun daw siya kay, kuan siya kanang, kasi tawagan ni Crane kanang, naakunoy depression ni siya, or, I don't know, undiagnosed mental depression or unsang klaseng mental disorder ba ang nasa iyaha ingon sa mga commenters. Kuya mga psychologist man di ay. Dagan Kring gina natakala sa episode kani mga tao keyboard warrior jud ni sila, Kring. Mas unsa na lay pang istorya ba? She clearly has an undiagnosed depression. It can obviously be seen if you look at her demeanor na mga comment mga ana. Mga psychologist. Pero para sa kuha, wala ko ilabot. Maski unsa pa na iyang mental disorder, kung naka-endanger jud siya og lives, dakpon jud dapat na. Bitaw, tama. Dili mo maging nga dapat sabton na siya kutay nakapatay do siya tao dito sa Ironman nga event bi. Sabton lang. Sabton lang na to? Ang mga buang ba ninyo? Ang mga drunk driver og makabangga, maka-injure, makapatay og tao, sabton lang pod kay nakainom man. Depressed sila mo nang nag-inom. So okay na, let him go. Dili na pwede. Regardless jud na. Kung naa pa siya depression or schizophrenia ba na diha or bipolar ba na siya, wa koy labot, dakpon jud nang kanang naga-commit og crime. Bitaw, tama. Kanang bahala agud kag mag-bipolar ka sa inyong balay, sa imong kwarto, mag-grocery ka, maligo ka, magligo kag dagat, or magtabok ba kag, whatever, di ba? Pag bipolar lang, or pag depressed lang diha, wala, okay lang na siya. Basta dili lang ka makasakit ng tao, no? Masking wala pa nakasakit, pero kung maka-endanger na, Kring, mo po na ilisod. Bitaw, tama, Jod. So dapat, wala na excuse, Kring. Dili himong excuse ang mental depression or disorder. Dili na himong excuse, ha? Bitaw, tama. Paminaw mo kay dili ni siya advice, dili jud. Dili paminaw lang. Pero ayaw lang ninyo dawat. Paminaw lang pero ayaw lang og i-register sa 2366. Mao lang na ko maingon jud. Og napakoy isa ka issue diri. Actually, i-post na lang nako sa dili ni advice ang akong yaw nga taas kayo. Nag-post ko sa ako ang sariling profile. And I will post this as well sa dili ni advice na page. Ay, katong i-post nimo. I-share diri. Ang second issue ani kaning girl, si Iron Woman nga nagsinamok sa Ironman. Kuan Kring kanang sa comments ba? Napoy issue kay gina-zoom in gud ang iyang ilok. Nga kanang na-stretch marks ug lagoon. Mao ba? Unya naay naga-post og kanang mga pictures sa Google Pictures lang gud. Kanang Google samples of kanang mga itom ug bugan.
Kanang mga ingana gud nga picture Kalain. gina-post sa comments. Ay. Mga ingana gud lagumdo kay ilok, tambok, bugason man gid siya. Naa siya ibugas daghan sa naong. Ana gud. Ako maingon lang ba kanang i-repeat lang nako akong giingon sa post. Mga ignorante mo, kamuntanan nga nag-comment og ingana, mga manul, mga walay batasan. Okay, sabat. Usa di ang tao dapat sa inyo guys. Kanang puti murag bond paper lang ang pwede ang dawaton nato sa kalibutan. White people lang smooth skin. Kana lang dapat ang atong dawaton sa society. Kuana siya. Tell me you've never traveled. Dili. Tell me you've never seen a real woman without telling me you've never seen a real woman. Kaya ang ilahang mga nakitaan siguro kanang nasa mga movies, na mga puti kay bugan, sa kanang sa mga supermodels, mga professional pornography na kanang mga puti kaayo og mga lubot, puti kaayo og mga bugan, mga flawless kaayo. They've never seen a real woman in their lives. Kanang sa TV lang yun, Kring. Kanang mga ads sa Pond's, sa mga Olay, kanang mga smooth, white skin, kanang mga, mga gluta ni Catherine Bernardo, na mga, or ni Liza Soberano, na mga endorsements niya, sa TV, mga, or mga Silka, mga lotion, mga model diha, mga meth. Methamphetamine. Mga meth 500. Ana ba? So, bugo kayo mo ba? Kanang mga nagapost og ingana na kanang itumag ilok uy ana. Tanawang bugan sa imong mama. Tanawa. Dili lagi tanawa lagi. Tanawa sa. Oh my God. Tanawa imong mama. Paabrihang bugan. Tanawa. Naglagot gyud ko ba? Naglagot manggod ko, Kring. Bitaw naglagot manggod ko. Kanang sawayon ang iyahang laylay daw na tutoy kanang mga kanang itom og bugason, mga itom og ilok. There are probably single people who've never been with a woman. Mga virgin. No. Mga visit na sila ha. Bugason daw niya. I'm not sure kung nagkaanak na mo kaning mga nag-comment ani. Pero kung magkaanak mo, ang pua lang dili bugason na inyong anak ha. Kay kung naglibakon ninyo inyong anak. Ang inyong asawa. Ang bugason inyong anak. O inyong asawa, kutay hamis kayo na uputi kayo be pag minyo ninyo. Be, tanaw na to. Og manganak siya pagkahuman. Kinabaya joy nay uban pregnant women na kanang mag-change jud ang ilang skin, Kring, during pregnancy and after di na ma-recover. Mag-itom ang liog, mag-itom ang ilok, mag-itom ang bugan, ang mga ana. A huge number. Usaon man na ninyo? Dili na nila ma-change. Usaon na ninyo, bi? Ang katong mga bastos kayo, comment lagi, di ko ganahan, Kring. Lain bitaw. Nakakita man ko sa mga comment. Ay, nakita din mong comment nakakita man ko. Lain kayo bitaw og batasan na lain ko ato nga part kay kanang as a real woman with real bodily issues, with real bodily insecurities. Dili na pwede nang ingon ana. Kasagaran murag maybe mga 50-50 kanang sa mga women nga moagi og mga hormonal changes bisag pag wala magkaanak na mohitabo gid na bisag wala pa kay anak mahitabo gid na ang mga bodily changes, no. Ang katong mga walay bodily changes mga gifted man na sila. Dili man na sila ang rule. Kana sila ang mga exception. Kana mga movie stars na mga hamis. Mga exception na sila. Kring masking movie stars, Kring na sila gibuhat, Kring. Na sila chemical na gi-apply para more presentable sa inyong pananaw ang ilahang bugan. Okay, mao man na ilahang naong. Man na ilang trabaho. Ilok. Naglagot ko kaning comment diri kaning naa sa comment section jud. Unsay maayo ani, tawas or Clorox? Nya picture sa isa ka babae nga nakita ang bugan. Unsa man na nga itom kaayo. Dili man na pwede na ingon ana. Mao nang ma-insecure ang mga tao kay dili mo man ang kanang insecurities labi na kung namoy anak na babae. Kung kamo amahan or inahan mo na inyong standard sa ubang tao. Unsay ma-feel sa inyong anak kung tay di na niya ma-achieve. Di na ma-achieve sa imong anak. Never jud na niya ma-accomplish ng yung anak kaputi nga kuan nga anak nga kapayat or yung anak ka hamis nga naong. Saan man na ninyo, bi?
Tabangin na inyong anak. Bitaw. Wala na siya mabuhat anak. Kung ingana na gina ang lawas, wala naman na yung mabuhat. Bahala kung i-condemn ninyo ning nagmotor, nag-Iron Woman sa Iron Man. I-condemn ninyo kay gibuhat niya, nag-endanger jud siya lives didto sa mga nag-participate sa event. Kay naabay nag-bike didto, what if mabanggaan niya, di ba? Wala siya helmet, wala siya lisensya, nagpadagan siya didto. I-condemn ko ninyo yung gibuhat. Pero ayaw na apila ang ihang issue sa lawas. Bitaw. Kung issue manggaling na kaysa ko normal man na sila kanang bugason ka. Ako anak nga lalaki ni agi ka bugason pero buyag ba karon wala na kay giingnan ako siya nga take care sa imuhang naong kuan ka maginahinay na magkawala. Ingana ba? Napoy mga ubang tao na bisag na unsa pa nila og take care sa ilahang naong magkabugas ng gihapon. Nahingana ka nang tungod sa hormones nila nga overproducing sana estrogen sobraan nga na or testosterone sa ba na nga hormone ang nasubraan og produce. Bahala na mo inyong awayon ning babae sa keyboard warrior mo diha sa kuan yang video na live kay sana siya Iron Woman siya sa Iron Man. I-condemn ninyo yang gibuhat pero ayaw na apila ng mga tan-aw ninyong apan sa iyang lawas kay umanay apil. Wala na ilabot. Wala na siya apil. Wala na ilabot sa issue. Kamo ang nai-issue sa utok. Masig apil-apil ana nga walay apil. Mura mo si Chloe. Sig apil-apil walay apil. Nadamay na pud si Chloe. Nadamay na pud si Chloe diri. Sige, next Kring. Ikaw na, aning next? Onya, sa uban pa mga balita. Neda. Ana ang chief sa Neda. 20 pesos ra daw ang kinahanglan sa usa ka tawo sa usa ka meal. 20 pesos ra atong kinahanglan para makakaon. And ana siya na, if you spend more than 20, you're not poor. Wow! Naku. Hello. Kasi pangalan na niya si Chief Arsenio Balisacan. Kinsa man si Chief Arsenio Balisacan. Buang man ay kada sa inyo ha. You are considered poor daw if you spend more you are considered poor if your budget for per person per day 3 meals na ni Kring ha is 64 pesos. So you're considered poor. Kung 65 dili ka poor. Mo ba? Yate. Kring, kwintahon, magkwinta daw ta, Kring. Sige daw. No. Sige. Ikaw lang, bugas. Sige. Bugas, per meal na lang ta magkwinta. Pila man ang kanon, G's. Minimum diba? Minimum na siya ha, dili pa na to laboto na mga 25 pesos na kanon sa Jollibee. Dili po ni siya kanang, mo na gini siya ang kanang price na ikaw naglungag. Kay kung malit manggug ka sa karinderya, 15 na manggod ang minimum sa kanon Kring. Mao ba? So, let's say kung kaon ka sa imong balay, G's ang lungag, be? Sa isa ka cup na rice, sige G's. G's. So, daan, sa poor pataha sa poor, 64 man divided by 3 is 21.33. Mo na ang budget Kring, 21.33 per meal per person. So, G's ang kanon, let's say, 8 ang itlog, 18 na, 18. Yeah. Siyempre, dapat grow and glow man no? Bitaw, tama. Dapat na kay glow. Unsa man? Palit kag, okra. Sige, okra. Pila man okra? 5 ang gamay nga bagkos. Ang bagkos. Napabay 5 ron. Wala na, 7 naman itong ulas palit sa bagkos. Dili, G's man siguro to. Let's say, makapalit pa kag tag 7, pero luyat na, katong luod na kanon. Dili man na. Nilami. So, 15 plus 10, 25 na. So, nanubra na ta, Kring. Wa pay labot ng imong gibutang nga tubig sa kanon, wa pay labot tong imong gamit na mantika sa itlog, ang kalan, ang pang-steam nimo sa okra. Gasol so, na imong gigamit pang luto, or ang electricity imong gigamit pang luto. So 25. Pero kato nga meal na kung gingon Kring is ano to siya? Kanang unsa naman ni worst case scenario man. Dili man na tarong na pagkaon. Itlog o okra. Unsa man na Taka. Naapod siguro kanang asin na lang no. Siguro mo na ilang pasabot. Mo na ilang pasabot kung
kung kanon og asin, di man jud ka molampas ana og 21.33. So, you're considered poor, okay? Pero rich daw ka. Kay 25 naman ning 10, 8, and 7. G's, 8 ug 7. 25 pesos. Sa to pa, rich ka. So, rich di ay ning isa ka cup na rice, isa ka itlog, ug isa ka okra. I mean, isa ka bagos nga okra. Mao ba? Ay, wapaday appeal sa budget ang suka. So, rich na daw ka ani. So, unsa naman ning Neda? Ned ba gyud ta mo? Oy, basig matingala sila kung asa ta ni kuhaan ning balita, may mag-share ta og balita cebuDailyNews.inquirer.net sa man i-share ni sa page. Ayun na sila rin pangitaan na, i-google lang na ninyo. I-google ninyo. Pinoy spending over 64 pesos for meals a day. Not considered food poor. Poor man to kring katong mag-itlog, okra o ganon. Poor naman na. Poor na, oy. Dili man na. Dili na, tama na. Poor man gyapon na. Ayaw ko inay ka na, mo adlaw kaon. Although okay makuha na. Wala may problema na, pero dili na siya rich, ha? Dili na siya rich. Dili po na siya middle income. Pero okay na ko ana. Mukaon ko ana. Basi mag-ingon sila mahilasa po ning duha Mukaon ta ana. Pero kaisa ragod. Dili man ka na adlaw-adlaon. Grabe naman. Dili man po gani kung mukaon ko kras tinuod lang. Itlog ra akong kaunan na ako. Bana rin mukaon sa okra. Imuha ni okra. Ang issue manggod kring. Kay ingon sila ang 64 pesos kung mag-spend ka beyond that is dili nakapur. Mo gani. Poor gyapon na Poor gyapon na kamo Neda ba? Unsa naman mo Out of touch naman ni sila. Di ginaingana nila kring para I don't know what theory lang nako niha. Statistics man jud nino ilang ginabuhat. So asa man ni nila i-submit na statistics siguro for the world no? Tan-aw siguro para so ba para ang impression sa other countries atwa is kuan kanang good for investments because kanang ang ilang isweldo diri gamay lang because they only need 64 pesos per day. Mao po day na wala na ko na realize na nga angle. Nangita lang kog angle. Ngano yung ani lang igilabas na report? Why? Siguro to create an impression to investors from outside the country to invest here because you only need to pay employees the minimum 64 pesos per day plus I don't know how much more. Because that's how cheap it is here. They're creating their imaginary world. Ay, ana pa siya. Said balisakan with the growth of the economy. As I said, maybe we should revisit that because preferences could have changed already. When I say preferences could have changed already, it has changed. What is he not sure about? Nakoy nabasahan ba? By 2024, I quote, by Balisakan si Balisakan, tong NEDA chief. Same article. Yes. Quote, by 2024, that's expected to go up to 67. Dato, Filipinas, we're rich. Hala, grabe. Mutuo ko kung tuwing ni BBM ba nga, tag 20 lang dong kilos bugas ka na, mutuo ko sa 67. Grabe ba Asam talaga kitag, dugay nakikuha kitag 20 nga kilo nga bugas ba? Siguro bata pa ta ato, dos pang pumasahe. Bata pa ta ato. Grabe po noy. Dapat day katong mga bata pa ta, nag-invest na ta og bugas. Kay barato pa man ato sa una, dapat sa una pa lang namalit na ta og bugas. Di naman dawat. Alagot nako, ngano man gud ni sila kanang they're ginatuyo nila nga pobre lang gihapon tang mga tao sa Pilipinas. Anya ang mga 1% lang sa Pilipinas ang dato. Mga 2/3 sa wealth sa Pilipinas, 2/3 sa kwarta sa Pilipinas kay naa sa mga 1% na mga dato. So, ang 99% na mga tao, ang ginashare nato kay 1/3 lang sa kwarta. Ako rin ng statistics, ayaw magtuos ko. Tuo mo mutuo mo ka kring-kring Ano si kring kay? Bakit kayo na? Mutuo dyan mo ana.
Di ko ganahan ba nga. Yung anak ng ilang pananaw nga ginadula-dulaan naman ta diri eh. Kani nga gobyerno ba dula-dulaon lang ta perminti ba no? Yung anak lang murag wala lang sa ila. Asa di mo kakita og meal na 21.33 nga dili ay beyond that kutay 22. Ang beyond sa 21.33 is 22. At rich or not rich, I'm just exaggerating what I'm saying, pero you get what I mean. Dili na daw mo poor kung 22. So, what's not poor to you? Kaning nag-ambot kinsa nahimo anin para sa NEDA no, or kinsa nag-collect ani na data para sa NEDA, pero I think they're not living in the world we're living. They live in a different world. Oh. Ay, Diyos ko Lord, kung makakaon kag tarong, pila na ba ang kilos tilapia? Di mo ko nagkakaog tilapia, pero pila na ba kay nagapalit pa mo tilapia no? Pero wala ko kabalo pilay kilo kay Junip may nagapalit. So mga wala siya sa 130, 140 no? Na, ambot lang. Pila na bang kilo ron? Maya, barato pag yun na dirig Davao. Ang isda ha, is what I mean, ang barato. Yung ang NEDA, national man yun nilang, data aning collect. Makapalit po din mo. Dili mo asa man na nila gi-collect tinuod lang basig mga pamilya na nasa laylayan na nila gikuha ng statistics. Ay ambot wala na ko kasabot. Dili kabalo ka halos speechless ko ba kay kanang wala koy dili na ko siya ma-absorb. Dili ma-register sa kuha ba nga. Pwede day na. Baon lang sa akong anak ha, snacks pa lang ha. Dili jud maingnan tamudaan, dili na 21.33. Dili gid na. Dili na siya 21.33. Alam nga na magdili nimo baonan og kanang sa akong part lang ha, sa pamilya nako. Luoy man pud ang bata kung badalon lang nimo isa ka biskwit no. Luoy man ang bata kay pila go lang recess duha plus isa ka lunch. So ang baon sa akong anak, duha ka baonan niyang dala actually. Naay pang lunch, napoy pang snacks. Ang snacks niya, wakay apil tong duha ka Dutch meal niyang dala. Ang Dutch meal, pila naman na daan. Tag, 12? Tag 20, masiguro ng isa, ana. 20 ba din? Dutch meal? Dili, 12 kring. Ano ba? Kung tayo, duha ka 12, 24, duha pa lang naka Dutch meal. Wala pa'y apil ang katong yang mga fita o kanang eggnog and piktik and sa panang calchis na yang dala o. Wapay apil. Plus ihang kanon o yang sudan. Na, dili naman na maapil sa calculations. Sa mukha na, oy, kamo mga tao diri sa Pilipinas, ayaw mong sugot na ginaingana lang mo sa inyuhang mga government officials. You vote! Charot. Vote day ka? Taka mga Dili ba kanang ginadula-dulaan lang gitaanin nila ba? Ambot, unsaon kanin nila nga data no? Anong kailangan pa nila? Pwede man nila i-secret na lang. I-secret nila ng 64 per day kuno ang meal sa poor. 65 dili na poor. I-secret na lang ano kailangan nila i-release ding nga statement. Why? What's the purpose? We should ask. Like why? What's the agenda? What's the goal? Ning gawas ra nito sa Senate hearing lang man ni na mga statement, naghiring-hiring sila kay mag-compute na daw sila og budget sa Pilipinas unya na unsa ni na-appeal man na sa conversation kay gi-question man ni Nancy Binay ang iyang budgeting calculations. Ang kinaon ni Nancy Binay di gina 20 sultian ta mo. Bisan mismo si NEDA Chief Arsenio Balisacan dili na 20 pesos ang iyang kinaon. Masking si Darling dili 20 akong kinaon unsa. Bisan ako. Wala. Bisag ako. Dili na 20 pesos. Kaya maluoy ba kasi mong anak? Labi na ang akong mga anak rin kay mga lalaki man ni dagkog kaon. Alangan 1 cup rice ra day ako ihukad. Anli na ilang rice. Anli. Bitaw. Di ka maluoy as parent, di ka magluoy matan-aw mo ingon imong anak wala na rice. Alo, abono. Nawawa maluag ta oy. Luoy man na. Ambot uy na unsa asa na energy dok ring kusog no madunggan nimo. Naana naman atong mga listeners ana, mga ka-blank. Naana naman sila ana. Ano mga naiduk-duk-duk-duk. So, dili never ending na gini siya. Mag-record ako sa sakyanan kaganina, Kring. Niya. Na-realize ako na Saba day gyapon kay naay ni agi tricycle, pastang dunguga eh. So, never mind. Wala man gyud tay mabuhat ani. Ako gani wala man ko sa ako ang wala man ko sa kwarto ron, naaman ko sa open space kitchen. Kay bisag na ako dito sa kwarto, madunggan man gyapon na mga iro gaw-aw. So diri na lang ko magigang-igang ako dito sa kwarto nung sa
Gani. Pero ako, kailangan ko sa kwarto kay naamanggoy kuan, naamanggoy, dako ang ceiling ba, mo echo ba? Nai-echo? Ano siya ang problema lagi. Sige. Ga-echo po siguro ganin niya ako, pero sige lang. Kira na, makasabot na ato mga listeners. Gani. Sunod, nagatigo may para sa kuan, para sa mga better equipments, and better environments. Okay? Siguro mga episode 100 na ta ma-improve. Okay ra na. Start slow and steady. Kira na. Gani. Ug unta ang akong wish no kay pag episode 100 na to kay magpa-party ta. Gusto ko party. Party? Party. I wanna party. Sige, mag-vote in the poll na ta. Bye. Vote in the poll! Okay lang ba manghinaway og skin and lawas sa laing tawo? Sharo, di pa mo kabalo mo answer ani. Gitest ra ta mo. Gitest ra ta mo asa inyong kuan jud inyong empathy level. Choice number 1. Oo, manghinaway dapat. Ikaduha, nga choice. Dili, pwede na. Og ang pangutana. Pila ang inyong budget sa kaon per meal, per person? Comment sa Spotify, YouTube, o Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. O niya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan to submit your stories to advertise or sponsor our show. Go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice with a C.com. Unya. More to guys. Bye. See you next week. Bye-bye, guys. Bye.